sa kanya, siya ang kasagutan, magpatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo. Oh, sa buhay ko ito, walang pangangamba, ikaw ang pag-asa sa'yo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong panaguban ato ning ablihan ug sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa atong Ginoo tungod kay nagmalampuson ta, nagmadaugon ta tungod sa iyang pag-uban kanatong tanan. Akong gihangyo ang matag usa sa pagduol ngadto sa Ginoo. Atong ihatag ang atong mga pagdaig, pagpasalamat sa iyang pagpanalipod o pag-atiman kanato. Di nagmalampuson kita sa pagdawat sa mga panalangin, sa mga pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Tuta sa pagampo mga kaigsuonan. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Dios nga maoy nag-amuma kanamong tanan. Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Padayon mo kaming gipanguluhan, gigiyahan. Padayon mo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong. Padayon mo kaming gipahinumduman sa angay namong buhaton, sa angay namong isulti, ipamulong ug pangandoyon sa among pagpuyo sa kalibutan. Nagpasalamat kami amahan, ngay mo kaming gihitagaan og kadasig. Labaw sa tanan, imo kaming gihitagaan og panahon nga among masaulog ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ang imong gugma di naghatod og kaluwasan sa matag usa, kaming tuog bidawat sa imong gipadala aron kami makaalagad kanimo. Salamat amahan sa imong pagluwas kanamo, sa imong pag-atiman kanamong tanan. Bisan pa sa among panag-uban karon, amo nasab nga badawat ang imong pag-atiman, pagpanalangin sa imong mga pulong nga mo'y gikinahanglan nga among madunggan masabtan. Bless Ginoo matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagpaminawan gihapon sa atong FM station 11.3. Good evening. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanan atong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod. Mayong gabi. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente og ni Brother Pedro Arsola og ni Sister Cleofe. Ang Dios padayon magpanalangin kanatong tanan. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban o good evening. Ilabi na sa itong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa sitio Ampak, sitio Linaw o sitio Kalatagan. Ilabi na sa itong mga kaigsuonan diri nga naminaw usab sa itong programa.
Pinagi sa atong FM Station 101.3 ato mga kaigsunan nga nanuka diha sa sitio Pantag o diri sa sitio Kalugtugan. Mayong gabi o ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong pakiguban mga kaigsunan, ilabin na sa tanang mga mo-replay sa ato ang programa niini nga live Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa alas 8:00 na sa kagabion. Ato karong hisgutan mga kaigsunan, naghisgot ni sa mga kalisdanan o disiplina nga kinahanglan natong masinatian sa atong pagpangalagad sa Dios nga mao'y nagluwas ka natong tanan. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Vin Galib. Good evening Pastor Gideon, og salamat sa Ginoo nakapaminaw na sad may request diri. Dili nako request di nako akong papa si Rinaldo Calibay ug uban akong tibok pamilya. Sa may dili nako ibaylo siguro. Dili nako akong papa. Sa mga request. Sa sikundi mayong gabi Felix Magno Juvelin, mayong gabi Pastor ug sa tanang taga Paglantaw. Ako sad i-greet si Sister Jisan Sukal og sa iyang birthday karon. Salamat Pastor Gideon gikan ni Vin Galiv. Happy birthday ni ni Jisan Sukal. Si Felix Magno Juvelin request kog Pastor kanta Makalangit Ulan sa Kaayuhan. Salamat Pastor and God bless. Ako ang tagaan og pagtagad ang imuhang request diri Ulan sa Kaayuhan. Okay. Ako ra ning tagaan og pagtagad. Awit Makalangit diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko nga unang gi-request o nang gipaabot diri sa atong panganag-uban diin magpanalangin ka natong tanan. Ulan na sa Kaayuhan. Okay. Gika ni Jean Kilisti, mayong gabi Pastor, watching from Lacdunon. Og ni G.L. Laniohan Garces, padayon bisan unsay mahitabo. Unsay sitwasyon. Si Leonida Kininulya, mayong gabi Si Ryan Jungoy, mayong gabi Pastor. Merry Christmas diha Pastor. Diha sa tibok nimong pamilya. O God bless ka nato. God bless ka nunay Pastor. Request awit Makalangit ning David. Ako rang ipahibalo mga kaigsuonan, dili tanang awit nga ma-request ninyo atong matagag pagtagad tungod sa oras gamay na lang. Taga Malungon, Sarangani Province, dili ko Pastor. Okay. Dili daw sa Pastor. Salamat kaayo sa pagpahibalo. Maayong gabi ini si Susana Pablio og si April Joy Sabado Abdian. Good evening Pastor. Si Rivi Bindoy Balistar, maayong gabi og Merry Christmas nimo diha Ben. Og si April Joy Sabado nanukad sa Indahag. Pulong kaluwasan matud pa maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Pwede mag-request og kanta buhi siya. Salamat and God bless. Sa iuhaw paulan na abling kabuanan sa langit. Paulan na abling kabuanan sa langit. Si John Mylis, maayong gabi. Salamat sa Ginoo Pastor, nakapaminaw na sad ko sa imo ang mensahe. Og maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagiguban ni Baris Gina. Merry Christmas Pastor uban sa imong family. Merry Christmas ninyong tanan ato maigsuon nga nanukad sa Saudi Arabia. Maayong gabi maayong pagiguban ni Almereda Ana Pariha. Good evening Pastor from Coron, Palawan. Lagi akong naminaw.
Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban ang Dios magpanalangin sa tumagigsunan diha sa Coron, Palawan. Si Ubaris Gina, request ko Pastor, ikaw ang kusog. Ayuhan, mag-aabot nga daw ka lang. Si JL Lanyuhan Garces, good evening Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo, makapaminaw na pod. Mayo nga pagpaminaw na Rumilita Bugais. Good evening Pastor, uban sa tanang nagsunod sa maong programa. Mo replay lang ko ugma. Good morning nimo para ugma Sister Rumilita. Pastor, mamalihog kog apil ampo sa pag-umangkon, pas recovery na sa ospital karon gikan ni Sister Ubiros Gina. Kay ato nang dados mga pag-ampo. Si Girly Salbian Pigalan, maayong gabi Pastor ug sa tanang nagsunod sa imong programa dalaygon ang Dios sa kanunay watching from Saudi Arabia. Daghan ka ito mga kigsuonan nga naa karon sa gawas sa nasod niining panahon sa Kapaskuhan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nilrim Dosin Yagni. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Blessed Christmas sa tanang mga anak sa Ginoo. Request ni April Joy, request song Pastor Dihog. Og si Jan Mylis matod pa, salamat Pastor, mana jud siya dialysis ang igsoon nga si Joel Inot. Maayo kaayo ang Ginoo sa among kinabuhi. Request kog song Milagroso. Ipangumusta ko Jan Mylis ha. Si Anisito Imperial Dapar, maayong gabi Pastor, Merry Christmas diha. Merry Christmas sa tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban. Niding okay, ari sa tani Anisito Imperial Dapar, mayong gabi og niding Bing Dandan, good evening Pastor, og sa tibuok mong pamilya, God bless. Og request song Dihog, okay, ako arani nga taga og pagtagad og naapay oras. Og dili lang kay ko mutaas og paghatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe. Tungod kay atong oras mga kaigsuonan na nasa alas 8 na. Sige, ari lang ko sa unahan mo basa. Gina kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok pamilya, God bless sa natong tanan. Request ko kanimo lang, ako raning isip ha ang mga request dire. Og ako asaning taganog pagtagad ang awit makalangit buhi siya. Og si Vin Galib pa request song Pastor Dalang Panan. Salamat. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Joy Palacio Paradiro. Shout out Pastor watching from Mindanao, Pagadian. Kumusta mo diha sa Pagadian? Si Dinulan rin. Good evening Pastor, og nagtan-aw ko sa imuhang live karon diri sa Agutayon, Himalalod from Dinulan Rinward. Salamat kaayo Rinward sa inyo nga pakiguban. Si Girly Salvia Pigalan mo request pwede ko request kanta pas makalangit Pastor, gugmang maunongon og lahutay lang. Nako ni makanta kagabi ang inyong request kaning gugmang maunongon og lahutay. Si Lorna Revillasa, good evening Pastor Gideon, praise the Lord now and forever. Tanaw na sad ko sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat, daghan jud ko masabtan sa pulong sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you and your family. Daghan pang madasig ug malig-on diha sa Ginoo. God bless always. Jocelyn Oligar Immaculata, maayong gabi. Si Maria Victoria Perez in Ancot, maayong gabi Pastor, watching you from Cebu City. Merry Christmas sa tanan.
og Hernandez og Angkot family, labi na ni Karen Hernandez nga kanunay nagsunod sa imuhang live. Pulong mo kinabuhi ko request kog awit gamhanan. Dili ka niya masagdan. Akong awiton mga kaigsuonan alang sa mga OFW, ang awit OFW kay murag wala na kain ako makanta dire. Alang sa mga OFW o alang sa mga kaigsuonan nato nga naa sa layong lugar. Doon ako'y awiton OFW alang kaninyong tanan. Kumana ni, maadto ko sa awit nga lahutay og gugmang maunongon, muadto dayon tas pulong sa Ginoo. Ang inyong mga request awit makalangit, ako raning gisib para ako raning matagaan og pagtagad sa pagtukar niini. Bati mo na ang tumang kaluya. Apan hinumdumi baka mag-iusara. Nakita og nasayran niya imong kahimtang kay buhi siya. Nindot kayo ang awit makalangit mga kaigsuonan. Nagsugilon ka nato, nagpahinomdom nga buhi gayud siya. Buhi siya. Yas namatay siya, apan nabanhaw og hangtod karon buhi siya. Buhi siya. Dili ka niya pasagdan. Sampitan. Okay no, salamat sa minsay sa Ginoo. Namatod pa sampita lamang siya. Mukabuot ka lamang niya. Kay buhi siya. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, ang awit makalangit nga lahutay og gugmang maunongon. Lamang ako sa nga tagaan og pagtagad ang awit para sa ato ang mga kaigsoonang OFW. Ako sa ning ipaambit no, ipadungog alang sa ato mga kaigsuonan nga naa sa layong dapit. Layo ka man sa pamilya mo, karong ani aka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, ang kalipay mahatag mo. Giampingan mong mga saad mo, isaling lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pag-iyala ang pamilya mo, may katagbawan dad-a sila sa Ginoo. Ug mulampos ka OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magbalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa
Ginoo. Kung doon na may mga pagsula, pailom lang yun kanona. Sa pulong niya tumanala, kay si Jesus inyong kaugban. Bisan asa na asya, basta't musali lang yun kaniya. Tanang panahon ana asya, magado lang yun kaniya. Simbao dayigasya, ug dawaton ka OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magbalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Alang sa tanang mga OFW, alang ninyo ning katahan. Layo ka man sa pamilya mo, karon ani aka sa trabaho. Sa biyahe mo nag-andong ka, ang kalipay mahatag mo. Giampingan mong mga saad mo, isalig lang diha kang pwesto. Sa pulong niya pagiyala ang pamilya mo, may katagbawan data sila sa Ginoo. Ug mulampos ka OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giupanan ka. Magbalikon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulahan, pailog lang yun ganon na.
sa pulong niya tumanala. Kay si Jesus imong kauban, bisan asa anaas siya, basta't musalin lang yun kaniya. Tanang panahon na naas ka, makadool lang yun kaniya. Simbaho dayiga siya, dawaton ka. OFW, imong trabaho ibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalikon ka, magmadasigon ka. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. OFW, gihigong mamo sa Ginoo. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, dun na may tutlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, dun na may kutlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hotay aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muliho ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, dun na may kutlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang
makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut ay kasiya, ug dili ka absan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ng Dios, kinahanglan mo labang ragitas mga pagsulay. Ato ta sa pagpatalingog sa mga pulong sa atong buhi nga Dios sa atong panag-uban ni ining taknaa. Gikan ni Romeo GC, Pastor, maayong gabi ug salamat sa Ginoo sa imong dugang paniyang mensahe. Pinaagi nimo para dugang pagpasabot ug pagpalig-on sa tanang Kristohanon. Mangayo kog awit labaw sa tanang butang. Okay, naapagi mga nagwaiting diri nga mga awit makalangit. Lamang kinahanglan na nato nga sugdan ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Doon na mga mensahe nga dili na nako mabasa diri. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot or dala sa ato ang account Gideon Candelario para akong mabasa ang inyong mga pangutana, para akong matagaan og pagtagad kung unsa may mga gikinahanglan gyud nga ato ang hisgutan. Diri sa ato nga panag-uban mga igsuon nga ato karong ihusahan nga mga pulog mga mensahe. Usa kini ka mensahe nga maghatag ka nato og mga pamaagi, magtudlo nato mga kaigsonan kung unsaon aron kita mupadayon bisan ko na ay mga kalisdanan o bisan kung doon na may mga kabug-aton ilabi na diha sa atong pag-alagad sa Dios. Nganong kinahanglan makaagi kitag kalisod o disiplina? Moingon kay tag kalisod mga kaigsonan, daghan kaayong mga kalisdanan. Makaingon ta nga daghan kaayo nga mga kahimtang mahitungod sa kalisod. Kitang tanan nakaagig yung mga kalisdanan. Og usahay ang mga kalisdanan nga atong nagian, wala kay ta makakuha og mga pagtulunan. Lamang doon na po'y mga kalisdanan nga nakahatag nato og mga pagtulunan, kumbaga nakakat-on ta. Og sa dihang nakakat-on ta, doon na tay paglaom, doon na tay kadasig nga maoy makahatag nato og kaisog sa pagpadayon, sa paglahutay, sa pag-alagad sa Dios. Ang ato karong hisgutan mga kaigsonan nga pulong sa Ginoo sa gihapon ang Hebreo kapitulo 12.
Hebreo Kapitulo 12. Medyo kiniausan akong cellphone nga naas ako ang Biblia. Medyo nawa dili na mo charge. Murag sa battery siguro ni. Panahon pa ko ani sa Love Radio pa ko ani cellphone na. Okay? Og suwayan nako diri sa usa nako nga monitor para ako pong tagaan og pagtagad. So doon na gyud makini mga gadget, mga kigsunan, magka kuan gyud kanang magkadugay, magkadaan niya ora ni si ang sakyanan. Kung ang sakyanan magkadaan, daghan na kaayo og problema. Matud pas uban, kung wa kay problema, palit og sakyanan, di ba daghan kag problema. Kay ang sakyanan daw og magkadugay na, daghan kaayong kanang bation. Sige. Hebreo Kapitulo 12 versikulo 3 hangtod sa versikulo 11. Versikulo 3 hangtod sa versikulo 11. Palando nga kon unsa ang ihang giantos o giunsa niya pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasala aron dili kamo maluya og mabugnaw. Sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kon badlongon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyahang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga ihang mga anak. Kay may mga anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan, kun dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kun dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan nagkastigo kanato og gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilahang gihuna-huna nga angay buhaton apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa ihang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulian katong nakadawat sa maong pagpanton makaanay sa kinabuhing matarong ug malinawon. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan mga kaigsunan sa atong panag-uban. Dunay duha ka mensahe nga gipakita og gibilin sa Dios niining maong libro o niining maong mga bersikulo nga atong gibasa mga kaigsunan. So dinhi gipakita mga kaigsunan nga ang matag tao nga mutuo sa Ginoo duna gyoy atubangon nga mga kalisdanan. Duna gyoy mga kalisdanan nga maagian nga kinahanglan nga antuson, kinahanglan nga labngon, kinahanglan makalabang ta. Amo na usa awit kaganina mga kaigsunan nga lahutay nga kanang mga kalisdanan, mga kabugaton, mga pagsulay nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo, duna nay katupusan, duna nay kinutuban. Amo nay usa sa unod sa usa ka awit nga lahutay. Dili ba may kinutuban ning tanan? Mga pagsulay, mga antusonon, duna gyunay kinutuban. Og kinahanglan mga kaigsunan diha sa mga pagsulay, giklaro sa Dios mga kaigsuonan ang angay natong makatunan. Kung duna tay mga antusonon,
doon na tay mga kanabitang kinahanglan nga labngon nga mga pagsulay sa atong pagpangalagad sa Dios, kinahanglan nato ning pulong pagpailob. Usa sa mga gikinahanglan gyud nga mga pulong nga atong makatunan kining pulong pailob. Diha sa bersikulo 3, palandunga kon kun unsa ang iyang giantos ug giunsa niya pagpailob taliwala sa labing pagsupil sa mga makasala aron dili kamo maluya ug mabugnaw. Kini usa kini ka kanabitang panghitabo nga atong makita sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay maumanay gihatagan og pagtagad ni ining maong bersikulo mga kaigsunan gikan sa bersikulo 2. Diha sa bersikulo 2 mga kaigsunan, ikaw ug ako gidasig ta nga mututok gayud ta kang Kristo Hesus. Dili ta mututok sa mga tao nga naay kadasig apan naapoy kaluya. Dunay grabe nga kadasig apan dun napoy grabe sad nga kaluya. Kumbaga mura siya og dagat na ipagtaob na apoy paghunas. Og normal na sa tao mga kaigsunan nga dunay pagbati mubati og kaluya. Og tungod sa mao nga kinaiya sa tao nakit-an sa Ginoo. Mao na nga ang Dios mga kaigsunan nga nag-atiman sa tao, giunhan niya ang kanabitang giunhan niya ang tao aron ang tao dili gayod mapakyas, dili gayud muhunong sa pagpangalagad sa Dios. Iyan ang giandaman ang tao og mga pamaagi sa panahon nga adunay kaluyahon nga masinatian diha sa pagpangalagad sa Dios. Aron makalahutay ang tao mga kaigsunan, kinahanglan gyud nga masabtan niya, madunggan niya ang mga pulong sa Dios. Kinahanglan madunggan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Kay diha sa pulong sa Dios, diha nato makatunan ang pamaagi sa Dios sa panahon nga adunay kaluyahon. Usa sa mga gibilin sa Dios nga angay nato nga buhaton sa panahon nga adunay tay kaluya, dunay mga kabugaton, mao ang pagdangup sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangup ta, muduol ta, dili kay ni bisan kinsa kun dili sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao ni ato gitanyag sa atong Ginoo nga sa panahon nga mabugatan ta, sa panahon nga dunay kaluyahon, muduol ta ni Jesus. Dili ta muduol ni bisan kinsa. Ang problema kung Kristohanon ta, unya naatas sa time nga nabugatan ta, naatas sa time mga kaigsunan kana bitang naatas kaluya mo padoktrina taglain nga mga pagtulunan. Kumbaga Kristohanon ka, unya magpadoktrina kas mga dili Kristohanon, o kaha maminaw ka, makighalubilo ka sa mga dili Kristohanon. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, mas maluya ka, mas mabugnaw ka diha sa pagpangalagad kang Kristo. Kung doon namatay kaluyahon sa pagpangalagad, kung mubati magyud ta, naatas sa punto, naatas sa panahon nga naatay pagsulay o kaluyahon kabugaton, ang tanyag sa Dios nga gikinahanglan natong ampingan, hinumduman, ang pagduol ragyod sa atong Ginoong Hesus. Duulo nato si Jesus. Sa Mateo 11:28, duol kamong tanan, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyat o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Usa kini ka mensahe nga makahatag nato og kadasig sa pagpadayon aron ta mga kaigsuonan makalabang sa mga pagsulay. Usa sa angay natong tagaan og pagtagad sa panahon nga aduna tay kaluyahon, dapat dili ta mangita sa kusog. Ang kusog nga atong gikinahanglan ba dili nato pangitaon sa tao. Sa panahon nga doon na tay kaluya, doon na tay mga kabugaton,
doon na tay mga pagsulay nga atong masinatian. Mao ni gibilin sa Dios ug mao ni gusto sa Dios nga ato ang makatunan. Dili nato pangitaon ang kusog. Kining kusog nga atong gikinahanglan sa dihang naluya ta, dili nato na pangitaon sa mga tao. Dili nato na pangitaon ni bisan kinsang mga inila nga mga tao, o mga taong naghimog mga milagro, o mga tao nga nagwali sa pulong sa Dios. Ayaw pangitaa kanang kusog. Kung naa kay kaluyahon, kung naa kay kabugaton diha sa pagpangalagad tungod sa mga pagsulay, ang imong gikinahanglan kusog, ang imong gikinahanglan kaisog sa pagpangalagad. Ayaw ni pangitaa ngadtos mga tao. Kay dili na nimo makaplagan. Siguro mo ingon ka nga nadasig yun ko nimo pastor. How about kung dili na sad ka madasig? Siguro mo ingon ta nga dili man siguro sayop nga mo ingon ko pastor nadasig ko nimo pastor. Nadasig ko akong pastor, nadasig ko usa ka alagad sa Ginoo. Pero inundumi, daghang mga higayon nga ang tao nadasig sa tao. Pero sa diha nga miabot ang kaluyahon, taliwala sa iyang kadasig, mas nahugno siya sa una niyang kaluyahon. Kay nga naman, walay laing makahatag og tinuod nga kusog. Walay laing tinuod nga makahatag sa atong kinabuhi og kadasig. Ang Ginoo lamang. Dili ta dapat dili nato batasanon mga kaigsunan, or dili dapat nato batasanon nga pangitaon nato ang kusog, pangitaon nato ang kadasig diha sa mga tao or diha sa mga magwawali. Hinuon, pangitaon nato ang kusog nga atong gikinahanglan, taliwala sa ato ang nasinatian nga mga kabugaton, kaluyahon, mga pagsulay. Pangitaon nato ang kusog diha ra gyud kang Kristo. Walay laing gibilin ang Dios nga pamaagi sa panahon nga aduna tay mga kalisdanan. Tutok ra gyud ni Jesus. Usa sa mga problema mao ni, kung sa imong pagkakristohanon nadasig ka tungod sa tao, nadasig ka tungod sa saad sa tao, nadasig ka tungod sa tanyag sa mga tao, nadasig ka tungod sa offer sa mga tao, nadasig ka tungod sa gihatag sa mga tao, dili na maoy makapalahutay. Daghan nga mga higayon nga ang tao nadasig sa tao, apan likod sa iyang kadasig, grabe ang iyang kaluya. Kaya ang tinuod nga makahatag na itong kadasig, kusog, kaisog sa pagpadayon, sa pagpangalagad bisan sa mga pagsulay, si Jesus lamang. Mahinungdan, ibutang nato sa atong kaugalingon o sa atong hunahuna sa panahon nga aduna tay antusonon ang ngalan sa atong Ginoo. Diha sa ngalan sa Ginoo dapat na atay nakatunan. Maunay giingon diri sa bersikulo 3, palandunga kun unsa ang ihang giantos. Kung naa man tay giantos karon, do naman tay kalisod, daghang kaayong mga kanabitang hinungdan nganong naatay kalisod. Daghan kaayong mga hinungdan nganong naatay mga giantos. Naay mga kaigsuonan nato nga ang ilang giantos dili kwarta, kundi kamingaw sa pamilya. Naay mga kaigsuonan nato nga nagantos dili sa kwarta kundi sa relasyon, wala magkasinabtanay. Naay mga kaigsuonan nato, mga kaigsuonan or mga tao nga nagantos dili sa kwarta
kundi sa kinaiya. Kanang tanan mga kaigsuonan, imo nang makit-an sa kinabuhi ni Jesus. Naagian niya ang tanan og gani doon na pa'y mga naagian og makit-an nato sa mga panahon ni Jesus nga wala nato magi. Sa mga giantos ni Jesus, dapat diha ta mamalandong. Kung doon na tayo giantos, maunay giingon dinhi, palando nga kung unsa ang iyang giantos o giunsa niya pagpailob taliwala sa labing pagsupil sa mga makasala aron dili kamo maluya og mabugnaw. Usa sa mga gikinahanglan nga angay natong katunan sa panahon nga aduna tay antosonon, aduna tay mga kabugaton, ang gikinahanglan ragyod nga pulong nga angay natong katunan kining pulong pailob. Kay ang tao nga makapailob, siya nga tao nga makapabilin. Pero ang tao nga dili kapailob, dili na siya kapadayon, dili na siya kapabilin. Bisan gud ang usa ka tinun-an, kung doon na say taas kaayong pailob sa iyang magtutudlo, bisag unsa pa na kabugat, bisag unsa pa na kasakit, bisag unsa pa na ka lisod sabton, apan tungod kay naasay pailob, dili og dili siya mohunong sa pakig-uban siyang magtutudlo. Ang problema, kung ang usa ka tinun-an muila na siyang kaugalingon nga mas labaw na siya kaysa iyang magtutudlo, mao'y hinungdan talikdan na niya ang ihang magtutudlo. Kabantay mo diha sa simbahan, kung ang mga sakop sa simbahan muila na silang kaugalingon nga mas powerful sila kaysa nagdumala nila, mangita na naglaing pastor. Kabantay mo, kung ang tao muilanas ilang kaugalingon nga mas labaw sila kaysa Ginoo, kumbaga ba, dili magyud moingon ta nga dili nato siguro makit-an sa tao nga ang tao moingon nga labaw nagyukos Ginoo. Pero bisan pag dili ni nato madunggan sa tao, pero timan ini, pag ang tao mo biya na ganis pamaagis Ginoo, nagpakita na nga labaw siya. Doon na siya'y garbo siyang kinabuhi. Mas giila na niya ang iyang kaugalingon nga maswito ug abilidaran siya kay gihikli na niya ang pamaagi sa Dios. Mao bitaw to si katong unang hari gyud sa Israel, sa mga Israelita, si Saul. Si Saul, wala na siya musunod, wala na siya mag-agad sa pamaagi sa Dios. Daghang kayo mga Kristiyanon nga wala na musubay sa pamaagi sa Dios. Daghang kayo mga magtotoo, wala na mag-amping sa pamaagi sa Ginoo. Mas giila na nila ang ilang kaugalingon nga masakto sila. Ug dili dapat nato na tugutan nga mao nay atong makit-an sa atong pagka-Kristiyano. Kinahanglan gyud kining pulong pailob. Ang tao nga naay pailob, andam kanunay magkat-on. Andam siya kanunay kana bitang ibalik na. Ngay kog pasensya mga kaigsuonan tungod kay ni aksyon og paong dire o niya kung mo aksyon paong
dili dayon mo balik ang atong internet kay nga atong gigamit nga internet Starlink Wi-Fi. Mao na nga dili diha-diha dayon mo balik ang ato ang internet. Lamang ang atong kuryente ni balik dayon kay mura siya og kana bitaw ni pilok lang, namilok lang ang kuryente. Murag kiblat ra ba dayon pagkahuman kuan dayon. Balik dayon. So napiktuhan na pod ang atong PC. Okay, ni padayon lang. Pero sa atong Wi-Fi, kuan yun siya kana nga dugay gyud siya nga maulian, mga minutes siguro isa mo balik. Okay, balik ta. Padayon ta mga kaigsuonan sa atong gihisgutan. So ang ato agyong katunan sa atong pagpangalagad kining pagpailob. Pagpailob. Kay diha sa atong pagpangalagad sa Dios, atong hinumduman, mangalagad ganita sa Ginoo, puno gyud tag disiplina. Dapat mudawat gyud tag disiplina. Ang tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Dios, welcome niya ang tanang disiplina. Og ang gikinahanglan sa time nga kita gidisiplina sa Dios, sa time nga kita gitudluan, sa time mga kaigsunan nga kita kana bitawng giamuma sa pulong sa Dios, ang gikinahanglan ra gyud pailob. Kay diha sa pulong pagpailob, makapadayon ka sa pagbuhat og maayo. Makapadayon ka mga kaigsuonan sa pagbuhat og kana bitang ikaayo, dili lang sa imong kaugalingon kundi sa tanan. Kinahanglan na agitay pailob. Kay dili lang makabuhat ta sa pagkamaayo or dili lang kay makabuhat tag maayo kundi dili sadta mawad-an og paglaom kung naatay pailob. Sa panahon nga aduna tay mga kalisdanan, doon na tay mga pagsulay nga masinatian mga kaigsuonan, kung naatay pailob dili ta mawad-an og paglaom. Pero kung wa na gani pailob ang tao, mawad-an na siya og paglaom. Ang tao nga mawad-an nagpaglaom, dili na siya malipay nga makapadayon. Dili na siya malipayon nga mupadayon. Mangita na siya og kana bitang lugar, tao nga diin siya komportable. Pero hinumduman nato, kitang mga alagad sa Dios, kitang nagtuos Ginoo, walay laing makahatag natog komportable sa pagpuyos kalibutan. Ang Dios lamang, ang Ginoo lamang. Sa atong pagpuyos kalibutan, di gyud mahitabo nga di ta kaagi og mga pagsulay. Di gyud mahitabo nga di ta kaagi mga kalisdanan. Diha sa mga kalisdanan, dili nato kalimtan kining pulong pailob. Ang tao nga naay pagpailob, andam siya kanunay mamati sa pulong sa Dios. Andam siya mamati kanunay ug modawat sa mga mensahe sa Dios. Ya atong hinumduman, ang mensahe sa Dios puno na og disiplina. Kanunay tang disiplinahon. Ang gipabug-atan ni ining maong mensahe, disiplina sa matag usa nga nangalagad sa Ginoo. Unya, dinhi gipakita ang resulta. Kung ang tao makasinatig disiplina, dapat magpabilin siyang mapailobon, ug the more siyang makasinatig disiplina, ug the more siyang magpabiling mapailobon, the more siyang mo uswag, the more siyang mutubo, the more siyang panalanginan sa Dios. Ang yawi sa panalangin sa Dios, pailog, paubos. Mauni at ato rong katunan kining pulong pailog.
Sa imuhang pagkakristohanon ug sa akong pagkakristohanon ug sa atong pagkakristohanon, wa tay laing gikinahanglan sa panahon nga adunay kalisdanan kundi ang pagpailob lamang. Okay, pagpailob lamang ang atong gikinahanglan. Ingon sa dinhi diha sa versikulo 3, palandunga kung giunsa or kung unsa ang iyang giantos. Kung maingon tang palandunga mga kaigsunan, kana bitang gusto sa Ginoo nga makakita ta kung unsay kung asa siya nagantos. Asa man nagantos si Jesus. Asa man siya nakasinati grabe nga pagantos. Nakasinati siya sa mga kaigsunan sa grabing mga pagantos sa kinabuhi sa mga taong makasasala. Diha sa kinabuhi sa mga taong makasasala, diha nakasinati ang atong Ginoong Hesus kanang grabing mga antusunon. Unya kana rabang mga taong makasasala, kung imong tan-awon sa panahon ni Jesus, di gyud na sila moangkong makasasala. Moangkon pa na sila nga insakto. Moangkon pa na sila mga kaigsonan nga sila'y nagsunod sa mensahe sa Ginoo. Kanang mga tao nga makasasala ang gipakita ni Ginoong Hesus, mga taong hipokrito. Grabe nga musupil, grabe nga musupak mga kaigsuonan. Grabe nga muhatag kabug-aton. Maunay nasinatian ni Hesus. Ug maunay gusto sa Dios nga atong makitaan. Ingon siya palandunga kung unsa ang ihang giantos. Daghan pa kaayo nga mga gipang-antos ni Ginoong Hesus. Sa panahon nga siya muwali, doon na po'y muwali. Sa panahon nga siya mutudlo, doon na po'y mutudlo. Di ba sa panahon nga sa atong pagkakristohanon, ipadalata sa mga laing-laing nga mga dapit, mutudlo ka, muwali ka, doon na po'y mga taong murag muwali nimo. Dili na lang yung maminaw sa pulong sa Dios. Doon ay mga simbahan, mga kaigsuonan nga imong walihan, pero pagkahuman, murag ikaw na po'y walihan. Siguro doon ay mga simbahan nga ang pastor muwali, inig humagwali sa pastor, ang mga sakop or membro na po'y muwali. Munay usas mga bugat kaayo nga dumalahon sa mga alagad sa Dios, sa mga magwawali. Ug maunay naagian ni Hesukristo. Sa panahon nga magwali si Jesus, daghang kay mangutana, dili aron masayod kundi dili aron pagbitik ni Jesus. Bisan sa ato ang panahon, mga kaigsuonan, naay mga tao nga imong walihan dayong mangutana, dili aron makakaton kundi dili ikaw ra di ay bitkon. Unya unsa may gibalos ni Jesus, ingon siya dinhi nga ug giunsa niya pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasala aron dili kamo maluya ug mabugnaw. Unsa may atong makita sa kinabuhi ni Jesus sa panahon nga siya kanang nakasinati og grabing antusot, grabing mga pagantos. Ihang gipakita mga kaigsuonan kung imong tan-awon sa panahon nga dunay mga tao nga kanunay masupilon. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, may palayo si Jesus.
milikay sa mga Parisiyo, sa mga Sadisiyo, o sa mga taong giingnan niyang mga hipokrito. O niya, kung imong lantawon sa panahon ni Jesus, mga kaigsunan, ang mga tao nga mga hipokrito, maopay dunay kasuko ni Jesus. Maopay na ay mga plano nga dili maayo ngadto kang Jesus. Sa atong pagkakristohanon, gipasidan-an nata ni Jesus. Ingon nga kita nagsunod ni Jesus, makasinati usab kita sa iyang nasinatian. Butang-butangan ta. Maunay giingon diha sa wali ni Jesus diha sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 11. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Kanang tanan gisulat o gisugilon sa atong Ginoo aron makabantay ta, aron dili ta matingala nga dunay gyud panahon nga diin atong masinatian diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga butang-butangan ka or butang-butangan ta. Bulahan kamo kon biay-biayon, kanang biay-biayon mga kaigsunan, bugat kay na. Kasuway ba mo kanang gibay-biay mo? Kanang gibay-biay ka sa imong pagkakristohanon, unya ang nagbay-biay nimo imo ra pong pamilya. Ang nagbay-biay ra pud nimo ang imo ra pong isig ka magtutuo. Ang nagbay-biay nimo katura pong mga taong imong gitabangan. Naay mga inana nga sitwasyon, maunay pinakabugat ug pinaka-challenge. Bulahan kamo kon biay-biayon. Kinsa man na ato dinhi nga nakasinati nga gibay-biay ka. Unya ang nagbay-biay nimo katupag yung mga tao nga imong gitabangan. Katupag yung mga tao nga imuhang gihaguan aron makapangalagan sa Dios. Og daog-daogon sa mga tao. Kung moingon tang mga tao, may posibilidad imong pamilya, imong mga higala, imong mga kaila, o kaha, kauban sa trabaho, o kauban diha sa imong pagtuo. Biay-biayon, daog-daogon, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Unsay giingon, paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kung makasinati ta mga kaigsuonan ni ining klase nga antusonon, dili ta dapat maluya. Dili ta dapat muhunong. Lamang na ay mga pamaagi aron dili ka maluya. Aron dili ka madaog sa imong kaluyahon. Ayaw gayud tuguti nga ang mga tao imong tutukan. Kumbaga ba, kung dunay mga tao nga mutanyag nimo, dali kang mo welcome. Hakini murag makapahawas ni sa akong kaluyahon. Walay laing makatabang nato, si Jesus lamang. Usa sa mga problema sa tao mao ni, kung naas kaluyahon, unya naadayo itanyag, dali dayong dawaton. Bisan pag dili na pagtulunan ni Jesus. Pero si Jesus, dili siya basta-basyang maminaw. Kay wala siya laing gipaminaw kundi ang Amahan lamang. Dapat sa atong pagkakristohanon wala tay laing gipaminaw, ang Dios lamang. Tanawa, si Jesus sa dihang gigutom siya. Gitanyagang dayon siya ni Satanas. Sa dihang gigutom ang atong Ginoo, niabot dayon si Satanas. Kasagaran mga kaigsuonan nga makaagi dayon tag mga pagsulay sa panahon nga dunay kaluyahon. Pero usa sa mga gipakita din hingaangay natong katunan, kining pulong pailo. Unsa may mga pamaagi aron maghari kanunay ang pagpailo or kining gitawag
pagkamapailubon. Unsa may mga pamaagi? Sa sulat ni Apostol Pablo, ang tao nga nangalagad sa Dios aron makabaton siyag pailob, kinahanglan dili ang iyang kaugalingon mo'y maghari. Dili ang tawhanong kinaiya mo'y maghari. Atong hinumduman, ikaw o ako nga nangalagad sa atong Ginoo, doon na natay duha ka klaseng kinaiya. Tawhanong kinaiya, kalibutanong kinaiya, maor na sila. Tawhanon og ang kalibutanon pareho ra na. Ikaduha nga klaseng kinaiya, espirituhanong kinaiya. Si Apostol Pablo miingon diha sa Galacia Kapitulo 5:16. Labaw sa tanan, paharian ninyo ang balang espiritu, ug ayaw ninyo tumani ang lawasnong tinguha, tawhanong tinguha. Unya, iya dayong gisulat, kung unsay mabatunan sa tao nga giharian o gidumalahan sa balang espiritu, naa dayoy gugma, naa dayoy pailo. So diha sa sulat ni Apostol Pablo, diha nato makatunan ang mga pamaagi aron natay pailob. Pareho nato ang balang espiritu. Ang pulong pagpahari mga kaigsuonan, kitay maoy ni kana bitaw ni offer. Kitay mitaniyag, kitay miduol. But ipasabot, diha gipakita, kita mo'y tinuod nga nanginahanglan. Lord, nanginahanglan ko nimo. Ni ako kay nanginahanglan ko nimo. Dumalahang akong kinabuhi. Hariin ni siya. Maunay pagpanugyan. Maunay angay natong ibutang sa atong nahuna. Sa panahon nga ato nang gihimo nga gitugyan nato atong kinabuhi sa Dios, gipaharian, kumbaga gipadumala nato. But ipasabot na anay na nag-iya sa atong kinabuhi. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, ayaw dayon entertain na. Paghimo dayong mga pag-ampo sa Dios, niya akos mga pagsulay, amahan. Dili na ko kalimtan nga kining akong kinabuhi, imo na. Kay ako na ning gitugyan nimo. Mga igsuon, mauna ng tayma ngang balang Espiritu Santo mulig-on nimo, mudasig nimo. Pero ang problema mauni, sa panahon nga ang tao na anay mga kalisod, mga problema, muduol mapug tao, muduol mapug laing mga tao. O niya ang giduulan dili pod pareho og pagtulunan, doktrinahan dayon ka. For example, ang problema mao ni Kristohanon ka, o niya nakas kaluyahon, kasagaran ra ba sa kanang tao nga naas kaluyahon, uga na ang ihang pagdaig, uga na ang ihang pagsimba, o uga na bisan gani ang iyang pagbasa sa Biblia. Unsao man pagduol sa tao sa Dios kung uga na siya. Daghang kay mga pamaagi. Ang tao nga naas kaluyahon, kumbaga wala na ay kalipay ang iyang pagpangalagat. Una sa tanan, ayaw kalimti nga kining atong kinabuhi dili na ni atoa. Gibayra na ni. Ang tag-iya ni ini ang Dios na. Sa may atong buhaton, itugyan ang tanan sa Dios. Lord, ni ako, na akos kaluyahon, na akos kabugaton, ni ako nakigsulti nimo. Wala ko'y mahimo kung wala ka. Dumalaha kining akong kinabuhi. Nya sa diha nga nangayo ka nga
ipadumala sa Dios ang atong kinabuhi, tagaig panahon ang Biblia. Kay sa imong pakigsulti sa Dios, gusto siyang makigsulti nimo pinaagi sa iyang mga pulong nga naa sa Biblia. Damor kang maminaw sa Dios diha sa pagbasa ug pagpadayon sa pagbasa ug pagpadayon sa pagbasa sa Biblia, damor kang maandam. Masangkap ka. Mao nay gisulat ni Apostol Pablo nga ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong aron sa ingon ang tawo nga nag-alagad sa Dios masangkap ug maandam. Nganuman sa panahon nga ang tawo mobasag yung pulong sa Ginoo, kanang seryoso nga pagbasa, masangkap siya, maandam siya, kay makabaton siya kusog. Kay ang tao nga mubasag Biblia, makabaton siya pagsalig. Ang problema lang sa mga tao karong panahon na kulang kaayo og pagbasag Biblia. Dili seryoso ang paghatag og panahon sa Biblia. Munang daghan kaayong mga Kristohanon na kung imong lantaon, luya na sa pagkinabuhing matarong, luya na sa pagkinabuhing balaan. Ang mahitabo mo compromise na sa kahimtang sa kalibutan. Mo compromise na. Ang tao nga may compromise sa kalibutan, dali na kaayo na silang makakita og mga rason para naa sila'y rason nga makareklamo. Naada na yung pagbagulbol, o niya, dili na sila makakita nga na sila'y garbo. Munang bantayanan kaayo sa atong pagpangalagad aron makapadayon ta sa pagpangalagad sa Dios. Una sa tanan mga kaigsuonan, dili nato kalimtan nga ang gikinahanglan nato aron makalabang ta, aron makalahutay ta, ang pailob. Kinahanglan pailob ta. Unya ang atong himuong example panag-ingnan aron makapailob ta, wal nay lain si Jesus. Si Jesus usa siya ka Dios. Apan iyang desisyon, ni desisyon siya nga dili siya magpabiling tupong sa Dios. Siyang kaugalingon nga desisyon, nagpakaubos siya. Nagpakaubos si Jesus. Mao nang niingon si Apostol Pablo nga ipakamaayo ang uban, dili ang atong kaugalingon. Kay usas mga hinungdan nganong ang tao dili nakapailob kon ang iyang kaugalingon mitan-aw na siya nga mas abilidaran siya. Mingtan-aw na siya nga mas daghan siyang nahimo, mas daghan siyang natabang, mas daghan siya nga kanabitang mas hago siya kaysa uban. Mao ni usas mga hinungdan nganong daghang mga sakop sa simbahan mirebilde, misupil sa pangulo sa simbahan. Kay usa sa mga problema, dunay mga sakop sa simbahan or mga membro sa simbahan nga murag mas daghan na silang nahimo, mas bugat ang ilang nahimo, mas bililhon sila kaysa nagdumala nila. Di na sila kapailog. Mao na nga, even sa panahon ni Apostol Pablo, dunay mga taong wala makalahutay sa pagkuyog, sa
pangalagad ni Pablo sa atong Ginoo. Kay doon na may mga kauban si Pablo nga mas muila na silang kaugalingon nga mas abilidaran sila og masakto kay kang Pablo. Unang diri sa ato ang panahon, sa ato ang pagpangalagad mga kaigsunan, dili na to kalimtan ang pailom. Unsaon aron makapailom ta? Pagpakigsulti kanunay sa Dios dihas Biblia. Diha sa pagpakigsulti o paghatag kanunay og panahon sa Biblia, diha nimo makatunan, mabatunan kining kinaiyang mapailubon. Maunay atong makita ni Jesus hangtod nga gilangsang siya sa cross. Before siya gilansang, gibugal-bugalan pa siya, giludan siya, gisampalong siya, gibunalan. Unya gibugal-bugalan siya sa daghang mga tao. Pero wala gid siya mo response. Grabe ang iyahang kanabitang pagkamapailubon. Sa panahon nga nagsugod siya sa iyang buluhaton sa pagsangyaw sa paghari sa Dios, sa pagsangyaw mahitungod sa mga mensahe sa Dios, daghang mga taong mulutos niya, daghang mga tao nga nagplano nga dili maayo para niya sa mayang gibuhat. Hinumdum niya, Dios siya. Pwede siya nga makabuhat bisag unsa sa mga tao nga naglutos niya. Pero unsa mayang gibuhat? Milikay siya, mipalayo siya. Kung dunay mga tao nga mudaot sa imuha, kung dunay mga taong mudaot sa toa, lutoson ta, ayaw intertina, likay. Namag yung mga tao nga muingon nga bati kay ka, makasasala kay ka, ikaw gyud sayop, ikaw gyud hinungdan ning tanan. Kung imo nang paminawon, mabugatan ka, masakitan ka. Ayaw paminawa. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong makapabugat lang nimo. Kanang imong paghatag og panahon sa mga tao nga dili maayog mga pinulungan nimo, may pa imo nang ihatag sa pagbasag Biblia. Makakaton pa kag pailo. Pero kung maminaw kas mga tao nga nagbutang-butang, o sa giingon ni Jesus, daog-daogon ka, butang-butangan ka, kung imo nang paminawon, maluya ka, bugnaw pa ka. Muna nga ang mensahe sa Dios nga ihang gipaabot sa ato ang mga kaigsunan, kinahanglan na atay pagpamalandong. Unya ang atong pamalandongan ang gihimo ni Jesus sa panahon nga siya sulayan, sa panahon nga siya gilutos, gibutang-butangan. Grabe ang ilang butang-butang, giagaan pa si Jesus Beelzebul. Unya unsa may respa ni Jesus, unsa may gibalo si Jesus, milikay siya og iyang gipadayon ang pagsangyaw. Kay dili man gud ta kapadayon mga kaigsunan kung ang mga taong dautan maunay tutukan. Katong mga tao nga naghimog dili maayo, mauna na imong entertainon, di ka kapadayon. Muna nga ayaw hatagig luna o panahon sa imong kinabuhi kanang mga tao nga magsigirag pabugat nimo. Ayaw na atagig panahon. Dili na makatabang nimo aron makabaton kag ang pagbasa sa pulong sa Dios.
Sulay ra gud. Di ba dako kay diferensya? Sulay kanang ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong toxic. Sulay ni siya. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong sakit ug mga pulong. Kanang mubutang-butang nimo. Gawas lamang sa pulong sa Dios. Kana bitaw moingon nga maayo sila o niya ikaw bati. Nya imo nang paminawon, wa kay makuha ana. Aron ka makapailog. Ilayo imong kaugalingon. Bisan pag imo pa ng pamilya, bisan pa nag imong suod nga higala, bisan pag imo pa ng kauban sa simbahan. Dili na makatabang nimo aron makabaton kag pailog. Kanang makadungog kag mga sulti nga dili maayo? Kanang makadungog kag mga pulong nga dili maayo? Nga mas maayo sila kay nimo? Ayaw na, ayaw pag-response ana. Kay wa kay makuha ana. Kay kung mo-respond ka ana, mo ana masag ka. Mura biya daghan pong gihimo, wa na. Mura ra mog pareho na lang. Pareho na mog kinaiya. Ang imong buhaton palandunga kung unsa ang ihang giantos. Mo nay tambag dinhi. O niya, versikulo 4, sa inyong pagpagigbis og batok sa sala, wala. Pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon, nalimot ba kamo sa makadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak. Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, og ayaw kaluya kon badlongon kaniya. Sa atong kinabuhi nga Kristohanon, dunay mga panahon nga disiplinahon ta sa Dios. Dinhi gipakita kung unsay kasagarang disiplina sa Dios. Disiplinahon ta pinaagi sa pulong. Unsay giingon? Ayaw kaluya kung badlongon kaniya. Kanus aman ta kanang mabadlungan sa Dios, kanang damguhon ta, kanang makakita pananaon, dili kay na bugat, dili kay ka masakitan, dili ka matandog ana. Kasagaran mga kaigsunan, kung imong tan-awon ang Biblia, kasagaran nga panghitabo diin kita badlongon sa Dios diha sa mga wali, diha sa mga mensahe. Muna makabantay ta, bisan ako nga naghatod og mga mensahe sa Dios, alang kanatong tanan. Siguro dunay mga panahon nga moingon ta, murag ako may giwalihan ana, murag ako may giigo, murag nangigo gyud nas Pastor Gideon. Wala mo kita ninyo, pero nakitaan mo sa Ginoo. At the same time, nakitaan po ko sa Ginoo. Walay nalilong, walay makatago sa Dios. Dayag niya tanan, even ang atong kasing-kasing una-una. Bisan karon nga naminaw mo, nakitaan mo sa Ginoo. Sama sad nga ako nga nagwali, ang ako na nagkasing-kasing, nakitaan ni sa Ginoo. Og nasayran sa Ginoo unsa ang tinuod nato nga gikinahanglan. Sa atong pagkinabuhi nining naong sa kalibutan, ang gikinahanglan nato pailob. Unsaon aron makabaton tag pailob? Tagaig taas og panahon ang Biblia. Ang pagpakigsulti sa Dios. Ang pagpaminaw sa Dios. Og ayaw paminawa ang mga tao nga mag-atudrag pulo nga dili maayo sa imuha. Ayaw na paminawa. Dili na makatabang nimo aron makabaton kag pailo. Mapuno pa ka sa binisaya nga pinulungan, ma-high blood ka ana. Nya ang taong ma-high blood kabalo baka unsang
unsay kinaiya sa taong ma-high blood, dili nakakontrol. Di nakakontrol sa ihang dila, di nakakontrol sa iyang una-una, magpataka na lang pugsulti. Imbes siyara ang nakasala, maapil ka sa pagbuhat og sala og paglitok og dili maayo. Nya kinsa may moani ana, laing tao, ikaw rasan. Mao nang kung gusto ta nga makaani ta og mga maayong ani, kanang panalanginan ta kanunay sa Dios, mudawat tag disiplina. Dawat tag disiplina. Ang tao nga mudawat og disiplina, willing magpatudlo. Kanunay andam magpatudlo. Pero kung nagpatudlo ka karon, unya sa dihang nakakaton na ka, murag namagoy mga tao sad nga itudloan, unya nakakaton na, mura man po or mulabaw pa sa mga taong nauna. Maunay usas mga kanabitawng sakit sa tao. Gikinahanglan gyud pailob aron makalahutay ta. Bersikulo 7, lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak. Now, kung imong lantawon habot sa 11 mga kaigsunan, naa gani panahon nga disiplinahon ta sa Dios. Kana bitang masakitan tas minsay sa Dios. Kumbaga maigo ta sa pulong sa Ginoo. Maunay mga sign, maunay mga ilhanan nga giatiman ta sa Dios. Maunay mga ilhanan nga gihigugma ka sa Dios, giamuma ka sa Ginoo. Ayaw usiki ang pag-atiman og ang pag-amuma sa Dios. Ang iyang paghigugma ayaw usiki. Unsaon aron dili nimo mausikan, ayaw gayod pagsupil. Kung naaigo ka sa wali, pasalamati ang Dios. Kay gihigugma ka sa Dios. Kay kon maminaw tagwali para uyunan lang taswali, wala ta ana maminagwali. Ang atong gipangita kanang pag-ulo-ulo sa toa. Kay ang tinuod nga wali, di man ta ulo-uluhan, dili ta daig-daigon. Ang tinuod nga wali, tudluan gyud ta aron magkinabuhi ug magpuyo tang matarong ug balaan sa mata sa Dios. Usa sa mga kana bitawng gipakita sa Dios nganong kinahanglan ta mga igsoon nga magantos. Nganong kinahanglan ta mga kigsuonan nga disiplinahon mga kaigsuonan aron ta mo uswag, aron ta mo tubo, aron ta panalanginan. Ang tao nga panalanginan sa Dios, ang tao nga pauswagon sa Dios, ang tao nga tagaag pabor sa Dios, katong tao nga mapailubon. Ang taong mapailubon, kanunay hina siyang mapaubsanon. Unya naak sa matag karon og unya naanay mga pagsulay. Unang ayaw katingala kung dunay mga tao nga mokalitra og abot sa imuha, or dunay mga tao mga kigsuonan nga imong makaila, imong makuyog o kaha imong mahimamat, unya butang-butangan ka. Murag ikaw bati, sila'y sakto. Ayaw tuguting maluya ka. Ayaw ni kalimti nga pamaagi. Kung dunay mahitabo na gani nis inyuha, mahitabo na gani sa atoa, nga dunay mga tao nga mas murag ngilngig sila kaysa imuha, ayaw na pansina. Ayaw na pansina. Ayaw tagda. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong hilas na kaayo nga manulti. Kay wa kay makuha ana
aron ka makakatog pailog. For example, pastor, nas akong simbahan. O pangitag laing simbahan. Pastor, wala gyud ko kakitag laing simbahan. Lagyo kayo ang simbahan diri. Di na lang ko manimba. Wala magpasabot nga dili na ka manimba, di na ka kasimba kung di ka katog simbahan. Usa man gud sa murabatag na batasan nato gipatuon nato tong kaugalingon nga kung di ta kaadtog simbahan, wa na ta kasimba sa Dios. Murag gipatuo man gud nato tong kaugalingon nga ang gi-require sa Dios kanang moadto gyud tag simbahan aron makasimba ta sa Dios. Ang tinuod nga tawo nga makasimba sa Dios kadtong nagpabilin nga maayog kasing-kasing, maayog binuhatan, wala mo simba ni bisan kinsa. Kung putli ang atong nauna, putli atong kasing-kasing, maayo ang atong binuhatan, makasimba ta sa Dios. Pero bisag magpuyo kag simbahan, tanang adlaw na ka sa simbahan, bati gani kag batasan, bati gani kag binuhatan, na kay mga bati nga mga sikreto sa imong kinabuhi. Bisag magpuyo pa kag simbahan, di ka kasimba sa Dios. Bisag pag tibok adlaw sige kag awit, pero ang imong binuhatan layo sa Dios. Ang imong batasan dili makapahimaya sa Dios. Dili ta kasimba sa Dios ana. Pero kung bisag gidaog-daog ka, mapailawbon gyapon ka. Bisan kon gibutang-butangan ka, gibi-BI ka, gidaog-daog ka, padayon kang milikay, padayon ka nga nagbuhat og maayo. Bisag di ka katog simbahan, makahimo kag simba sa Dios, makahimo kag daig sa Dios, makahimo kag awit sa pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios, dawaton ka sa Dios. Ug sa dihang dawaton sa Dios ang imong pagsimba, dawaton sa Dios ang imong mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat sa Dios, gantihan ka niya, panalanginan ka, tanang pabor, tanang klaseng pabor, dili ihikaw sa Dios. Munang kabantay mo sa mga taong tinud-anay nga nangalagad sa Dios, dili na mo entertain og bati nga istorya, dili na mo entertain. Ang tao nga dili mo entertain og bati nga mga istorya, dili sad na mo entertain og mga taong batig kinaiyak. Kasagaran rabas mga batig kinaiya, mga kaigsuonan mo magpakaron ingnong sakto. Ang taong maayo magpakahilom pero saba nga mo daig sa Ginoo. Seryoso nga mihatag og panahon sa pagpakigsulti sa Ginoo. Nindot kaayo mga kaigsunan ang saad bitaw dinhi. Unsay saad sa Dios dinhi mga kaigsunan? Saad sa Dios dinhi. Ingon sa dinhi, kay disiplinahon kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang, sumala sa ilang ginuuna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, kana makadawat tag sakit nga mga wali, mga pulong nga naa sa Biblia. Muresulta gyud na mudala nas pagkabalaan kana kung madinawaton tas mga pulong sa Dios nga tong gilagaran. 11, walay kastigo nga dili sakit ug dili gayod kini makalipay. Apan sa kaulian kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Unya ang tawo nga matarong mga kaigsunan, dili hikawan sa panahon nga siya mangayo sa Dios. Ang tawo nga matarong, timan ini,
dili siya hikawan sa panahon nga siya mangayo sa Dios. At imanon siya kanunay sa Dios. Kabantay mo, si Elias. Daghang mga tao nga milutos kang Elias. Niabot gani sa punto nga siya na lang usa. Di ba kabantay mo nga kisa may nakasinati nga niabot gani sa punto murag nag-inusara na lang ka. Murag ikaw na lang gyud usa diha sa imong pamilya. Ikaw na lang gyud usa diha sa imong mga kaila. Ayaw patuuhang imong kaugalingon nga ikaw na lang usa. Kay ngano man, si Elias nga siya na lang usa, dunay anghel nga nag-atiman niya. Doon na pagyoy uwak nga gipadala sa Dios aron makakaon siya. Nya grabe bitaw ka kahibulungan. Ang uwak nga kung imong tan-awon ang uwak sa kinaiya sa uwak dalo unya kanunay wa, kumbaga sa kinaiya pa na kuripot ang uwak. Unya sa laing bahin mangingilog pag yun ang uwak. Sa kadaghan nga mga klaseng langgam sa tibok kalibutan nga makaingon tang buutan nganong uwak pag yun gisugo. Kabantay mo? Nganong uwak pa ang gisugo? Aron makakaon si Elias. Aron dili ka magsalig og tao. Aron dili ka magsalig og mga kana bitang giila nimong taong maayo. Wa tay laing dapat saligan, ang Dios lamang. Ang Dios lamang. Ingna imong tapad diha, wa kay laing dapat saligan, ang Dios lamang. Sa panahon nga mubati tag kaluya, mubati ta og kanang kabug-aton, ayaw tutok tao ha. Ingna imong tapad, ayaw tutok og tao. Tutok ni Jesus. Kanang pag-ingong ayaw tutok og tao, ayaw pangitaa ang tao nga mudasig nimo. Ayaw pangitaa ang mga tao nga mulig-on nimo. Kay kung doon na may mga tao nga mulig-on nimo, mudasig nimo karon, hinumdumi sa panahon nga kanabitang nakakat-on kanila, bantayanan kayo ang imo nang kinaiya. Kay kung ang imong nakatunan gikag tao, gikan lang sa tao, mga kaigsunan, mugarbo ka. Pero kung ang imong nakatunan gikan sa Dios, mga kaigsunan ko sa Ginoo, mapailubon ka. Ako sang ipasod ang awit makalangit ning dapit kay ako ang susihon ang gawas kay basi og nagkilat-kilat ba kay muditik man sa ako ang headphone o niya bantayanan kayo kay basi madaot atong transmitter kay nagpahulay naman inintak na akong pamilya, ako ang among anak. Niya muditik man ang ako ang headphone, ako rang tan-awon sa gawas. Mobalik lang ko. Wala na'y laing dingdapin. Halikala na buto, mata ng maabli, milagro aniya, dingdapin. Kasing-kasing na ayo, nasyagi pa na ko, milagro aniya.
Okay no, salamat sa Ginoo kira di ay ang gawas. Ya ako pamilya ni Pahulay na yan na po mga bisita sa gihapon diri sa to ang programa. At tungod kay Unsa man nga milagro ang imong ipakayo sa ako ang gihangyo gyud nga before ang Thanksgiving, before pod ang ato ang krusada, makatukod na gyud ta diri og kuan kanang ayuhan sa imong kasing-kasing. kanang simbahan o tigumanan. Kay Jesus tanan posible. Kay mo nay akong gipangayo sa Ginoo, mo nay akong gihangyo sa Ginoo nga before ang krusada makatukod na ta og tigumanan, simbahan diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. So unsa may mga buhaton or dapat natong likayan aron kanunay tang mapailubon. Nindot kaayo kung kita mapailubon nga Kristohanon. Dapat likayan nato ang mga taong dautan. Mao ni angay natong buhaton. Sa panultihon ni Haring Solomon, ingon si Haring Solomon diha sa panultihon 22, 24, 25. Doon na mo'y Biblia diha. Doon na mo'y Biblia diha. Ingon siya din nga ayaw pagpakigigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan og dili ka na makabiya nini. Na kay pailob unya nakigigala mapug ka anang mga taong init og ulo. Ang problema pag yun kung initon kag ulo unya imong mga higala initon og ulo, mao na nga imbis na anan takay pailob mawagtang na siya. Tanaw nimo imposible. So aron maghari kanunay ang pagkamapailobon mga kaigsuonan kos Ginoo. Aron maghari kanunay ang pagkamapailobon. Dapat ato ning trabahoon. Ato ning sundon ang tambag ni Solomon. Ayaw pagpakihigala sa mga taong init og ulo og daling masuko. Ang pulong pagpakigigala ayaw pagpakigrelasyon. Ayaw pakig-friend. Dapat wala kay friend nga init ton og ulo kanang daling masuko, walay pailo. Dapat ang ato ang pangitaon nga mga tao katong dunay Kristo. Katong tao nga nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan sa iyahang pagpangalagad sa Dios. Kanang nagkinabuhing walay bisyo. Dili na to tugutan nga ang atong mga higala, ato ang mga amigog, mga kaila na nanooy bisyo. Kay kung maunay ato ang kailag higala, ang mga taong naibisyo, maunay kasagarang mga taong walay pailo. Ayaw pakigsuod ang mga taong naibisyo. Labi na anang naay mga taong naiapan. Kay maka-influensya na nimo, matakdan ka. Naanatay kinaiyang mapailobon, naanatay pagkamaayo nga atong nabatunan, nakatunan diha kang Kristo. Unya likayan nato ang mga taong dili maayo, labi na gyud sa mga taong dautan. Si Pablo dunay tambag. Sa unang Korinto kapitulo 15 33, unang Korinto kapitulo 15 33. Ayaw kamo patunto ang dautang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Mao na nga aron dili mawagtang ang atong pagkamapailubon, ang atong pagkamapaubsanon. Ilikay ang imong kaugalingon sa mga taong dautan. Ilikay ang imong kaugalingon sa mga taong way batasan. Para makapadayon ka nga mapailubon samtang nangalagad ka sa Dios. Ang taong nakapadayon sa pagpangalagad nga mapailubon,
sila nga mga taong taas og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan, mga kaigsuonan. Og doon na pagyutoy mga gi-request dere ako sa ning tagaan og pagtagad, kay dili nako makit-an ang inyong mga message. Ako sang check upon kining akong monitor para ako ang mabasa ang inyong mensahe. Ako sa ning ipasod ang awit nga dihog diri sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dihog. Sa dihog mo, Ginoo, sa panahon nga gamiton mo ako. Siguro paga kayog dagom kay slow connection ta dire niya, ibin ang akong monitor dili kay siya makakuha. Kini ako ang cellphone usa dili kay kakuha. Di nako mabasa ang inyong message. O kakong tan-aon diri lang sa usa na akong monitor para akong mabasa o matagaan og pagtagad ang inyong mensahe. Sa panahon nga gamiton mo ako, ikaw lamang o Diyos ang gikinahanglan ko. Kung wala Ako sa nga tagaan og pagtagad ang pag-abli sa laing monitor para matagaan ako pagtagad inyo ang mensahe diri sa tong programa. nagkanaog ako tungod sa Ingon si Nelrim Dolcil, tinuod pastor sa wali jud na kasab-an ko, pero pasalamatan mapasalamaton kaayo kog dako sa pagpadlong, pagtulid, pagpahimangno. Tinuod gyud. Pagka maayo sa Ginoo kay iya tang gipalangga gikanyo Edgar Sumampong. Salamat kaayo. Ni Lahutay Tahigala, true jud pastor, maunay tinuod. Lahutay Tahigala matud pa, bisan pag nag-atin ka sa tanang buluhaton sa simbahan o niya kinaiyag batasan nagpabilin na apay tinaguan nga mga buhat nga dili maayo, maong mas nindot makasabot ta unsay pamaagi sa Ginoo aron maoy atong sundon. Mayong gabi ni Lucy Camigi og ni Tids Abrasaldo og ni Grace Hill Baklaan. Mato dire, good evening pastor, makamingaw man ang live nimo. Pastor, dugay nako wala katanaw sa imong live, musta man diha pastor. Diin Merry Christmas natong tanan og sa tanaw sa live karon. Merry Christmas ninyo. Merry Christmas sa tanan. Si Rosan Pisan Gulo, hi Pastor Gideon Candelario, maayong gabi, kumusta? Merry Christmas pastor. Uban sa imong pamilya. Karon padjud ko nakalantaw og utro sa imong live pastor. Glory to God pastor, kay nakadungog ko karon sa pulong sa Ginoo na maoy naghatag kanako dugang kadasing ug kusog diri sa layong dapit pastor. Lahutay lang jud ta mga lagad sa Ginoo bisan asa ta ning kalibutana. Thank you God. Shout out ko pastor sa Maranatha Church Libas family og sa mga amoang pastor si Gregorio Kiring. Okay pastor. Mayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring, watching from Qatar pastor. Salamat kayo. Salamat kayo Pastor Gregorio Kiring. Karon pag ko kabalo, karon pa ko nakakuan alagad sa Ginoo si Gregorio Kiring. Si Absin Somoza Jan, maayong gabi pastor, nagtan-aw mi sa imong live kauban sa akong asawa nga si Chanel Tano. Salamat kaayo brother Absin. Kumusta mo diha sa Tumaguete? Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Ang Diyos magpanalangin. Ako sa nga tagaan og pagtagad ang ubang mga awit, no? Ako sa ni nga tagaan og pagtagad sa pay mga awit dere, request gamhanan ka. Okay, ako sa ni nga tagaan og pagtagad, ako sa ni pangataon dere
kining awit nga gamhanan ka para ako ni nga matagaan o pagtagad samtang nagpadayon ko sa paghatag og panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe kay kabalo ko nga inyo ning gihaguan. Si Rims Untua kabalhin. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa imong mga tambag pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ako tikang gi-follow Rims na imuhang page. Si Nara Nazaria Pagaran. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo. Nakaabot pa ko sa imong wali kay gikan mi sa prayer meeting sa among simbahan. Senior Edgar pagkanindot jud sa pulong sa Ginoo. Hangtod sa kamatayon mga lagad. Hangtod sa kamatayon ko mga lagad sa Ginoo. Wow, nindot kay na siya. Si Maribit Rosales. Amen, Pastor. Merry Christmas sa tanan. Permira ko mag-reply sa imong live. Salamat sa Ginoo. Watching from Kuwait. Kumusta mo dias Kuwait? Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi usab sa tanang naminaw nimo. Maayong gabi usab diri namo sa Hindang Leyte. Bi Pastor Gideon, Merry Christmas kanimo uban sa imong tibok pamilya gikin ni Nurse Sister Nurse Buyan. Oras sa tong programa alas 9:54 na sa kagabion. Padayon ang Dios nga mga panalangin ka natong tanan. Sunod na tong uban mga kaigsuonan. Moadto na ta sa Hebreo Kapitulo 12. Hebreo Kapitulo 12. Moadto na ta sa bersikulo 12. Unya ang bersikulo 12 mga pahimangno ug mga pasidaan. Maghisgot gyapon ni og kanang kaluya. Nya dunay mga tambag nga dili lagi ta magpadalas kaluyahon. Daghan kaayong mga makapaluya sa tao. Usa sa mga makapaluya kana bitang dunatay mga pangandoy sa atong pamilya o ilabi na sa atong pamilya unya wala maampingi makapaluya sad na. Kung inyo nang nasinatian nga sa inyong paningkamot wala maampingi sa inyong pamilya, ayaw na ibutang sa imong ahonang kasing-kasing kay di na makatabang nimo aron ka makapadayon. Imo nang kumbaga move on nimo, mag-move on ka na. Kay dili man na mobalik bisag imo pa nang hunaon pag-ayo. Katong mga nahitabo na, katong mga nangagi na, ayaw na to ibutang sa imong naon kasing-kasing. Labi na gyud kay hapit na ta mo talikod sa tuig 2024 ug moatubang musud na ta sa tuig 2025. Ngutana ko, Pastor, aks lang ko, Pastor Gideon, naa ba ta klase ugma? Naatay klase ugma, Sister Nars. Naatay klase. Ako ra gyung hangyo kay Domingo di gyud ko ka kuan kana di ko ka focus kay murag hago na ko sa Domingo kay daghang mga bisita sad kay kambuntag pangandam pag-atiman sa buluhaton unya pagkahapon na apoy mga buluhaton nya doon na po'y mga kasagaran bisita. Pa-shout out, Pastor, sa akong magulang si Jolie Ann Pagira Ogario, naminaw siya o kang Karen Sis Maria Victoria Perez Ancot. Salamat, Pastor, and God bless. Salamat kaayo, Sister Susana Pablio. Ugma, wala ko'y live sa gabi kay na ako'y klase o tanaw na ko kung buntag basig maka live ko para ugma sa ugma na atay live pero di pa ko sure kung naaba ko'y makasud ba ko sa atong programa ugma sa buntag kay inig kagabi na ako'y klase o pagka Bernes na ako'y maka live na ta pagka Bernes hangtod Sabado. Pero pagka Domingo after sa ato ang panimbahon dire mubiyahe ko human sa paniudto.
Di po ko sure kung kami bang tanan mo biyahe. Ako ug akong asawa ug among mga anak. Tungod kay naa man ko'y bisita. Na ko'y bisita dire. Hangtod karon o niya wasad ko kabalo kung kanus-a sila mo pauli. Mauna nga di ko ka-sure kung ako ug ang akong asawa ug akong pamilya bay mo biyahe. Mo biyahe ko mga kaigsunan tungod kay dunay Thanksgiving, dunay simbahan nga mag-Thanksgiving karong pizza 30. O niya ako mo'y gihimo nilang speaker nga mohatod sa pulong sa Dios. O niya pagka 31 sa kabii muwali sad ko mga kaigsunan pagsugat gyud sa tuig 2025 mo na nga wala ko diri gyud. Ang akong New Year naa sa laing lugar. Mag New Year ko sa laing lugar diha sa buluhaton sa Ginoo. Maunay sitwasyon o dili ko kabalibad tungod kay trabaho nga gisalig sa Ginoo sa akong kinabuhi para mahatod nako ang pulong sa Dios. Pagkapit sa 30 doon ako'y adtuon nga simbahan nga diin maoy akong walihan sa pulong sa Dios. O kinahanglan kong mobiyahe pagka Domingos hapon. So mobiyahe ko after sa among panimbahon, maniudto day mobiyahe ko kay mutabok man kong dagat. O niya gikan sa dagat mobiyahe na pud ko paingog bukid. Pag-abot sa bukid mulakaw na pug usa ka oras para makaabot ko sa simbahan diin ko pawalihon sa Dios sa iyang mga pulong para sa mga tao. Karong pizza 30. So muna ang sit up mga kaigsunan sa buluhaton nga gisalig sa Ginoo. So ugma wala ko'y live, wala tay live ugma sa gabi kay daw na ko'y klase. Akong tan-awon kung makasud ba ko ugma sa buntag sa atong programa. Apan kung dili ta maka-live ugma, Biyernes maka-live ko, maka-live ta og sa Sabado maka-live ta. Domingo sa gabi maka-live ta. Domingo sa buntag sa atong Sunday service maka-live ta. Apan sa pagkahapon mubiyahin ako ana para temprano kong makaabot sa dapit nga diin ko dadon sa Ginoo. Sa dili pa ko manamilit, magpasalamat ta sa Dios, magampo ta sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom nga nagatiman kanamo. Nagpasalamat kami nga imo kami gitudloan kung unsaon namo pag dumala ang among kinabuhi sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga adunay mga antusunon sa among pag-alagad o pagpuyo. Ingon nga kami nagpaabot sa imong pagbalik. Salamat Amahan nga imo kaming gitudloan ug tabangi kami nga sa among nakatunan amo kining ma-apply. Bless kami Ginoo sa among pagpangatulog. Ikaw Dios magatagbog, magka-provide sa tanan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo ug among isalig diha kanimo nga among kinabuhi. Salamat Lord sa imuhang pag-ayo sa akong mga kaigsunan ug pagtubag sa among manghangyo ug pangayo diha kanimo. Nining tagnaa among giklaim ang kumpletong kaayuhan sa akong mga kaigsunan. Salamat o Dios sa kaayuhan, kaluwasan, kabag-uhan ug labos sa tanan sa panalangin ang gihatag giandam kanamo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen o amen. Kini yung suon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan
ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.